Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya miingon sa Jesus sa iyang mga tinun-an. Ang buot mahimong akong tinun-an, kinahanglan nga kalimtan niya ang iyang kaugalingon. Pasanon niya ang iyang krus ug mosunod siya kanako. Kaya buot magluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton niini. May makuha ba ang tao kung maangkon niya ang tibuok kalibutan, apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi? Wala gayon. Ang tao walay bisan unsa nga ikahatag aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Kaya ang anak sa tao, hapit na moabot uban sa himaya sa iyang amahan, kinuyugan sa iyang mga anghel, ug unya balusan niya ang tagsa-tagsa, sumala sa ilang nabuhat. Hinumdumi kini, dinhi ani ay pipila nga dili mamatay, hangtod nga hikit-an nila ang anak sa tao, nga moabot ingon nga hari. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Malingkod, makadali. Mga kaigsunan ko ni Kristo, maayong gabi kaninyong tanan. Ikaduha kaadlaw sa atong pagnovena, sa atong pangandaman, sa atong kapistahan, sa atong pagpasidungog kang Senyor San Roque. Mga kaigsunan ko ni Kristo, kagahapon, ang tibuok simbahan nagsaulog sa piyesta sa pagbag-o sa dagway ni Kristo dito sa Bukid Tabor, the Transfiguration of Jesus on Mount Tabor. Mao kini ang pamalandungan nato sa ikaupat ka misteryo sa kahayag, the Transfiguration of Jesus on Mount Tabor. This is a significant event, importante nga hitabo diha sa kinabuhi ni Kristo, usa siya mag-antos, magsakit o mamatay dito sa krus. Sa ini nga hitabo sa kinabuhi ni Kristo, the Transfiguration of Jesus on Mount Tabor, gipakita ni Kristo ang iyang himaya ngadto sa mga apostoles. Jesus showed His glory to His apostles, the three apostles, Peter, James, and John. As described in the gospel yesterday, ang paagi sa iyang pagpakita sa iyang himaya, ang iyang nawong misanag sama sa adlaw, o ang iyang sinina na puti sama sa kahayag. Jesus showed His glory to His apostles before His crucifixion. I think mga kaigsunan ko ni Kristo, in the mind of Jesus, diha sa huna-huna o plano ni Kristo, iyang ipakita ang iyang himaya sa iyang mga apostoles, usa siya mag-antos dito sa krus, pag-atag siguro kanila paglaom, nga sila nga nagsunod kaniya, mao gihapon ang ilang agian. Mag-antos gihapon sila, magsakit gihapon sila, magpasan gihapon sila sa ilang tagsa-tagsa nga krus. Pero paglaong gihapon tungod kay sa ilang kinabuhi nga pagsunod kang Kristo diha sa dalan sa krus, dili matapos ang ilang kinabuhi diha sa krus. Ang ending sa ilang pagsunod kang Kristo, dili manggod diha sa krus, kundi naay himaya nga nagpaabot kahuman sa krus. Ingon pagani naay kabanhaw kahuman sa kamatayon dito sa krus, naay kahimayaan kahuman sa mga kasakitan. Sa ang pagpakita ni Kristo sa iyang himaya dito sa krus, it was like a foretaste, patilaw kanila sa himaya nga nagpaabot. Pero of course, mga kaigsunan ko ni Kristo, usa nila makabot ang kahimayaan, according sa Ebanghelyo kagahapon, they have to do two things. Kinahanglan nila magbuhat
kining duha nga butang. Una, they have to listen to Jesus. Kinahanglan nila maminaw kang Kristo. Ug ikaduha, they had to go down from the mountain, munaog sila sa bukid, and they have to follow Jesus on the way of the cross. Maminaw sila kang Kristo o musunod sila kaniya. Which they did, mao ilang gibuhat. That is why ang mga apostoles tuwa na sila sa langit. Nakaangkon sila sa kahimayaan. Tungod kay naminaw sila kang Kristo o nisunod sila kaniya. And I think mga kaigsunan ko ni Kristo, ang atong ebanghelyo karon nga adlaw, mao gihapon ang mensahe kanato ni Kristo nga if we want to follow Christ, if we want to attain glory, kung gusto nato maangkon ang kahimayaan, kinahanglan nato maminaw kang Kristo o kinahanglan nato magsunod kaniya, even if it will entail the cross. Ingon ni Kristo sa atong ebanghelyo, kung kinahanglan, kung gusto niyo musunod kanako, kinahanglan nga magpas-an kamo sa inyong cross. If you want to follow me, you have to carry your cross. So duha ka butang ang kinahanglan nato buhaton, mga kaigsunan ko ni Kristo, aron nato maangkon ang tinuod nga kahimayaan. We have to listen to Jesus and we have to follow Him on the way of the cross. That is true glory, that is true happiness, that is true success. Alang kanato nga nagasunod kang Kristo. Ang kalibutan mga kaigsunan ko ni Kristo, lahi man gud ang gitudlo kanato. Ang gitudlo sa kalibutan nga kahimayaan, nga kalipay, nga success, maangkon nato kung kita mag-angkon og daghan nga mga butang. Success for the world is when we achieve many things, positions, achievements, by having more, by having a lot of money. Mao ka nang gitudlo sa kalibutan mao ka na ang tinuod kuno nga himaya. Kung daghan kay kwarta, kung taas ka og posisyon, kung daghan ang imong napundar dinhi sa kalibutan. Ingon sa kalibutan magiging malipayon ka kung daghan ka og kwarta. Magiging malipayon ka kung daghan kag mapundar dinhi sa kalibutan. Magiging malipayon ka kung taas kayo ang imong posisyon, kung daghan ka og certificates, kung daghan ka og medals. Siguro kung atong naon, kung atong hunahuna kalibutanon lamang, siguro mao ka ng tinuod nga himaya, tinuod nga kalipay, tinuod nga success. Kinsa may di malipay kung daghan kay kwarta. Kinsa may di malipay kung taas ang imong posisyon. Kinsa may di malipay kung daghan ang imong mapundar dinhi sa kalibutan. Pero ato inumduman mga kaigsunan ko ni Kristo nga of course kinahanglan nato kining mga butang, pero kung atong basis sa kahimayaan, sa kalipay, sa success, sa kinabuhi, kining mga kalibutanon nga butang, diha ta magsayo sa atong kinabuhi. Because in reality, dili magud kining mga butang magdala kanato ngadto sa tinuod nga kahimayaan sa langit. Kay in reality, biyaan manggod nato tanan. Ang imong kwarta mahurot, biyaan nimo. Ang imong mga napundar, lahi ang magpulos ni ana, dili nga ni ikaw. Sa mga kaigsunan ko ni Kristo, Jesus in our gospel for today is telling us that happiness, glory, kahimayaan, success does not lie in getting what we want, by having more, by how much honors we have achieved. Makabot nato ang kahimayaan sa duha lamang kabutang: pagpaminaw kang Kristo o pagsunod kaniya. To listen to Jesus and to follow Him. To listen to Jesus and to follow Him means we become more loving. We become more forgiving. Mapinasayloon kita.
We become more generous. We become more mag-alagad ngadto sa uban. Mapaubsanon kita nga mga tawo. We become a good person by being good persons. Hanay ting mga kaigsunan ko ni Kristo, mao kining bote pasabot ni Kristo sa tinuod nga himaya. Nga kita nga naminaw kang Kristo, kita nagasunod sa iyang mga tutdo, nagasunod sa iyang mga sugo. Saan man mga kaigsunan ko ni Kristo, sa atong pagpadayon ng Santos nga Misa, pangayon nato ang grasya. Pinaagi pod sa mga panabang o pag-ampo ni Senyor San Roque that we may become more faithful ngadto kang Kristo sa pagpaminaw kaniya o pagsunod kaniya every day sa atong kinabuhi. Si Maria, Senyor San Roque, tanan nga mga santos, mutabang unta kanato. Amen. Palihog, malindog.